So karong kabuntagon, buot nako nga iandam nato ang ato ang mga kasing-kasing, ang ato ang kaugalingon, ang atong hunahuna, ang ato ang utok sa pagdawat sa pulong sa Ginoo nga gituhuan ako nga buot sa balaang Espiritu Santo nga atong madungog karong kabuntagon. Kining wali kay family talk, panagsabot sa pamilya. Kinsa diri ang bahin sa Praise Revival Center? Bahin ba ta? Kung bahin ta, pamilya ta sa Praise Revival Center, pamilya ta sa Ginoo. Amen. So kani family talk ning wali karong kabuntagon na giandam ni pastor sa matag usa ka nato. Hinumduman nato nga aduna kitay tinguha o tumong nga buot nato nga makabot nato sulod sa duha ka tuig. Na remember ninyo, na hinumduman ninyo katong wali ni pastor, Target 21. Na hinumduman ba nato? So aduna tay tumong nga sa duha ka tuig atong makabot ang atoang tumong, ang atoang tinguha. Ug nagampo ako nga kitang tanan moapil niini nga paninguha. Amen ba? Atong paningkamutan ang paghatag ingon man og pasidungog sa Dios. Human sa tanan kini alang sa himaya sa Dios. Amen. Ang tumong niini mao ang pagkabot sa usa, pagkasakop o membership gikan sa 500 ngadto sa usa ka libo sa duha ka tuig. Mao na ang atuang program o dili man program kay kini gihatag man ni sa Ginoo, kining Target 21. Dili kinoy imposible ingon nga kini gibutang o gihanay, gilatad kini ni pastor kining mga responsibilidad sa matag fellowship, sa women's, sa men's, sa care group, sa young people, sa young professional, ug uban pang mga paagi nga atong maabot ang atuang katuyuan o tumong. Dugan pa niini ang matag usa nga miyembro nga 500, di ba naingon ko nga naata sa 596. Apan giubos lang ni pastor sa 500, nga kita muduyog ta, muapil ta sa pagsangyaw ug magdisipulo sa usa ka mga kalag matag tuig sulod sa sunod nga bulan sa duha ka tuig nga panahon ang tumong nato maabot. Dili imposible. Amen ba? Amen. Sa ingon tungod niini, buot ni pastor karong kabuntagon nga magsulti sa matag usa ka nato ang kamatuoran sa tanan nga kita nahibalo atong nabasa sa Biblia. Ug kitang tanan pamilyar niini. Atong basahon kung naamoy mga Biblia, kung wala tan-aw mo sa screen. Okay, sa lead wall. So atong abrihan ang ato ang Biblia sa Salmo 127 ug atong makita kini. Ang kini nga bahin nga ang Dios usa ka magtutukod sa balay. Unsa kuno? Ang Dios ang magtutukod sa balay. Psalm 127 verse 1. Ingon diri, unless the Lord, Jehovah, builds the house, its builders labor in vain. Gawas kung ang Ginoo ang magtukod sa balay, kawang lamang ang atong kahago. Magampo kita. Ginoong Diyos, ania kami sa imuhang atubangan, imuhang mga tinun-an, imuhang mga disipulo. Nakadungog kami o Diyos sa imong mga pulong. Ug daghang salamat o Diyos nga gihatagan mo kami og kasing-kasing. Nga mosunod sa imuhang pulong.
nga kami magdisipulo, kami magsangyaw sa maayong balita nga ang Dios namo buhi, nga ang Dios namo namatay, nga ang Dios namo nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, aron ang matagusa hatagan og paglaom sa ilang kinabuhi. Aniya kami o Dios among gidila diha sa imong atubangan, ang among kasing-kasing. Nakahibalo ka kung unsa ang naa sa sulod sa among kasing-kasing, sa among hunahuna karon. Ug daghang salamat Ginoo nga buot namo itutok ang among kasing-kasing, ang among pagtuo diha sa Dios nga buhi. Panalangini o Dios ang imong mga pulong karong kabuntagon. Ingon man panalangini ang imong sulugoon. Dihugi ang imong mga pulong o Dios. Ug akong ampo nga kini mulihok sa matag usa ka kasing-kasing nga nakadungog niini karon sa sulod sa imuhang balay, ingon man sa mga naminaw ug nagtan-aw online. Daghang salamat o Dios nga ang imong presensya, ang imong balaang Espiritu Santo magauban kanamo aran hatagan kami og kaalam among masabtan ang imong mga pulong, ang imong mga mando sa matag usa kanamo. Daghang salamat o Dios sa pangalan ni Jesus. Kini ang among ampo ug ang tanan mo ingon og amen. Ingon man sa mga nagtan-aw online, kung mo-agree mo, moingon mo og amen. Amen. Unang punto sa ato ang wali karong kabuntagon, ang kamatuoran bahin sa Dios nga siya usa ka magtutukod. Unsa daw ang Dios? Siya usa ka magtutukod. Kini usa ka butang nga dili nato malimod o ikalimod sa ato ang Dios nga siya magtutukod. Gikan sa panahon sa paglalang o pagmugna sa kalibutan, ang Dios, siya ang nagmugna o nagbuhat og usa, og siya usa ka magtutukod. Sa Genesis Kapitulo 1, nagpakita kanato niining pagpadayag. Sa Kapitulo 1 atong nakita giunsa pagbuhat o pagmugna sa Dios ang tanan. Atong basahon, niingon diri, in the beginning, God created. Unsa kuno? Sa sinugdanan gibuhat sa Dios. Ang buot pasabot, siya ang nagmugna, siya ang nagbuhat, ug ang tanang butang nga iyang gibuhat nagtukod sa ibabaw sa usag-usa. Ang tanan gihimo o gitukod sumala sa hunahuna sa Dios. Ug bisan kita mga igsuon, una pa kita na porma sa sulod sa sabakan. Kasabot mong sabakan? Sa sabakan sa ato ang inahan. Ana-ana kita sa hunahuna sa Dios. Hello? Dili kita aksidente. Kauban kita sa plano sa pagbuhat sa Dios. Amen. Tungod niini gipakita nga ang Dios aktibo. Active siya, nagpalihok siya, malihokon ang Dios. Amen ba? Dili gayud siya inactive o walay gihimo o tapulan nga Dios o natulog nga Dios. Apan siya kanunay nga adunay lihok. Active ang atoang Dios. Bisan kung ang Dios adunay usa ka trono. Dili lang siya naglingkod sa iyahang trono. Dili siya usa ka Dios nga naglingkod lamang sa iyahang trono ug nagmandar lamang sa mga anghel aron buhaton ang mga butang. Siya Dios nga kaugalingon nga milihok sa tanang butang sa atong kinabuhi sa matag usa ingon man sa tibuok kalibutan. Amen. Apan ang Dios, ang atoang Dios, usa ka Dios nga magbubuhat og sa tinuod usa ka bantugang mamumuo. Kasabot mog mamumuo? Hello. Ang atoang Dios
kay wala gyud siya dili siya nagtinapulan. Kanunay siyang nagpanglihok. Dili nato makita nga ang Dios tapulan. Wala kay verse sa Biblia nga makita nato nga ang Dios tapulan. Hello. Nagtrabaho siya og nagtrabaho kutob sa iyahang mahimo aron mapahimutan ang iyahang kaugalingon. Unsa nang mapahimutan? Masatisfy ang iyahang kaugalingon ingon kung unsa ang nabutang sa Genesis 1, versikulo 31 nag-ingon, nakita sa Dios ang tanan niyang gihimo. Unsa kuno? Apil bata didto? Nakita sa Dios ang tanan niyang gihimo og kini nakita niya maayo kaayo. Unsa? Maayo kaayo. At tubangan sa iyahang mata ang tanan nga gibuhat o gihimo sa Dios maayo kaayo. Ang Dios adunay tupong ug usa ka buluhaton ug iyang gituman ug natuman niya kini. Amen. Wala siya nag-usik-usik og panahon. Wala gyud siya naglangay-langay sa iyahang plano o tumong. Siya usa ka tawo nga nagpamuhat ug ang tanan niyang mga binuhat nagpamatuod sa kini nga katinuuran ug kamatuoran. Fact and truth. Katinuuran ug kamatuoran. Adunay uban pang mga kasulatan nga nagpakita nga ang Dios usa ka magtutukod. Una, atong makita kini sa Salmo 147 verse 2. Niingon diri, the Lord builds up Jerusalem. Unsa kuno? The Lord builds up Jerusalem. Ang Jerusalem naglungtad o anaa karon existing. Naglungtad o ingon man anaa karon dili tungod kay gitukod kini sa mga maayong presidente o liderato sa Israel. Nalungtad ang nasod Israel tungod kay adunay usa ka Dios nga nagtukod niini. Amen ba? Amen ba sa mga nagtan-aw online? Karon gipalig-on kini tungod no nganuman nga ang Dios ang nagtukod niining Jerusalem. Tungod kay nganong ihang itukod, tungod kay mubalik ang atuang Ginoo sa Jerusalem. Sa 1,000 nga katuigan aron maghari nga gitawag og millennial reign. Munang bisan unsaon pagguba sa mga laing mga nasod ang Israel. Balik-balik nga ipahiuli sa Dios ang nasod Israel. Balik-balik nga itukod sa Dios ang Israel. Ngano tungod kay giandam sa Dios ang Jerusalem sa paghari ni Ginoong Hesukristo sa 1,000 years. Mutuo ba mo ana? Karon mga igsoon, gipalig-on pa niya kini samtang gibalik niya ang mga nabihag nga mga Hudyo. Atong basahon sa Salmo 147 verse 2. Niingon diri, the Lord builds up Jerusalem. He gathers the exiles of Israel. Iyang gitapok ang mga nabihag ngadto sa Israel. Kani gitawag karon og Aliyah. Nagkatibulaag man ang mga Hudyo sa tibuok kalibutan. Apil na ang Pilipinas nga kita nagsagop og 10,000 nga mga Hudyo sa panahon ni Presidente Quezon. Nagsagop kita og mga Hudyo. Nagkatibulaag ang mga Hudyo sa tibuok kalibutan. Apan adunay Dios na kanunay na nagtan-aw og naglantaw sa mga Hudyo. Bisan asa man sila nagkatibulaag, gitapok sila sa Dios sa Israel.
gibalik sila sa Dios sa Israel. Amen. Timani nga kining pulong nga nagtukod kay anaa sa panahunan, pagkakaron, present tense, panahunan. Ikaduha mga igsoon, siya ang magtutukod sa mahangturan nga siyudad. Unsa man ning mahangturan nga siyudad? Eternal city. Eternal city. Hebrews 11 verse 10. Atong basahon. For he was looking forward to the city with foundation, whose architect and builder is God. Kinsa maning for he was looking. Kini siya nagsulti kang Abraham. Si Abraham nga amahan nato sa pagtuo. Niingon diri nga siya nagtan-aw sa foundation. Ang syudad nga gitumong diri walay lain gawas sa bag-ong Jerusalem sa langit. Unsa kuno? The New Jerusalem. Unsa? The New Jerusalem. Si Jehovah God mao ang arkitekto ug magtutukod niining walay katapusan nga syudad. Atong mabasa sa mga lain-lain nga bersyon nga gihubad kining bersikulo niini. Atong basahon sa Hebrews 11 verse 10 in ESV, English Standard Version. The city that has foundation, whose designer and builder is who? Kinsa? God. In New King James Version, the city which has foundations, whose builder and maker is God. In CV, New Century Version, the city that has real foundations, the city planned and built by God. TLB, the Living Bible. Abraham, God's word, translation. The city that God has designed and built, the city with permanent foundations. In TLB, Abraham did this because he was confidently waiting for God to bring him to that strong heavenly city whose designer and builder is who? God. So atong makita, walay binuhat sa tao. Ang Jerusalem, ang tibuok kalibutan, ang nagmugna niini, ang nagbuhat niini, ang Dios. Amen. Muto batana. Amen sa mga nagtanaw online. Ikatulo, He is the builder of everything. Unsa kuno? Siya ang magtutukod sa tanan. Hebrews 3 verse 4. For every house is built by someone, but God is the builder of everything. Ang nagtukod sa tanang butang kay ang Dios, o mao ang Dios. Amen. Kini nagpasabot nga ang Dios mao ang kinatapusan, ultimate kinatapusan nga magbubuhat og arkitekto sa tibuot nga universo or universe, ug ang iyang buhat nagpadayon ng hitabo pa gihapon. Wala ni hunong ang Dios, kay wala natulog ang Dios. Amen ba? Hello mga igsoon. Ang Dios mao ang magbubuhat. Siya ang nagpaluyo o siya ang nagpalugway. Nga kahulugan niini gikuptan sa Dios. Unsa kuno? Gikuptan niya ang tanan nga mga butang. Siya ang arkitekto sa atuang kinabuhi mga igsoon. Siya ang nagtukod, siya ang naghulba sa atuang kinabuhi sa matag usa ka nato. Sumala sa iyahang plano o kabubuton. Hello?
Siya ang kinapusan nga otoridad. Ug siya ang magtutukod sa mga butang nga nagpadayon kini nga kinabuhi og sa umaabot. Ang buot pasabot, wala nagpahulay ang Dios. Kanunay siyang nagpamuhat sa atuang kinabuhi. Amen. Mutuo ba mo ana? Ni segundo, wala ta pasagdi sa Dios mga igsoon. Ayaw kalimti nga wala ta pasagdi og dili ta pasagdan sa Dios. Kay kita mga pinili og hinigugma sa Dios. Amen. Mao nga siya nagpadayon sa pagtukod sa atuang kinabuhi. Amen. Ikaduhang punto sa atuang wali karon, mahitungod sa balay. Siya usa ka magtutukod sa balay. Unsa ko no? Sa makausap ang atong teksto kay ipakita kini kanato. Ang Dios kanunay nga naa sa pagpamuhat, sa pagtukod sa iyang balay. Ang English good anang business. God is always on the business of constructing His house. Ako ani siyang gihubad nga at ang Dios kanunay nagpatigayon. Kasabot nagpatigayon? Business. Kanunay nga nagpatigayon sa pagtukod sa iyang balay. Amen. Amen ba? Unsa man ang buot pasabot niini? Nga ang Dios nagpatigayon sa pagtukod sa iyang balay. Kita mga katawhan sa Ginoo. Hello. Pinaagi niini kini nagpasabot nga ang Dios kay nagpadayon sa pagpamuhat, sa pagtukod, pagpalambo ug pagpahiuli sa kinabuhi sa mga tao. Sa atuang kinaiya, sa atuang batasan ug siya ang nagtukod sa iyahang mga sa kinabuhi sa iyahang mga katawhan. Amen ba? Amen. Wala ta nabuhi niining kalibutan nga nag-inusara mga igsoon. Adunay usa ka Dios nga nag-atiman ug mag-atiman kanato. Mao nang dili kita mahadlok. Amen. Amen. Ani ang hinungdan nga ang Dios dili muhunong sa pagtukod ug pagbuhat. Siya nagpadayon sa buluhaton bahin sa kini nga mga butang. Atong hisgutan ang mga bahin niining mga detalye. Una, ang Dios kanunay nga naglambigit. Unsa kuno? Lambingit, involved sa in English kung nagkalisod mo. Involved. Naglambigit sa espirituhanon nga pagpaligon sa iyahang mga katawhan o kita mga spiritual building sa Dios. Espirituhanon nga dakbalay sa Dios. Aktibo ang atong Dios nga gitukod ang iyahang katawhan. Ngano man ug giunsa man pagtukod sa Dios ang iyahang katawhan. Pagdugang sa ilahang kaligdong. Kasabot mo kaligdong? Moral strength. Pagdugang sa ilang mga, nasabta na to? Kaligdong, okay. Moral strength nga kalig-on. Sa ilahang kinaiya o hugot nga pagtuo sama sa iyang gibuhat kang Abraham ug uban pa nga misalig kaniya. Mga igsoon, kita ang mga katawhan nga gitawag, gipili ug hinigugma sa Dios. Amen. Mao nga kita dili magpauyon-uyon sa kalibutan sa atuang pagtuo. Unsa man ning uyo-uyon? Mag-compromise. I-compromise ang atuang pagtuo ug pagsalig diha sa Ginoo. Hello. Kay kinsa man ang nagpalig-on kanato? Ang Ginoo. Mo nang dili ta maguyon-uyon sa standard sa kalibutan.
Kini mga igsoon nagtumong sa proseso sa pagtubo o pagbag-o. Atong nakita sa Biblia, adunay mga istorya. Adunay usa ka tawo nga niagi niining proseso sa pagtubo o pagbag-o. Kini siya kay si Gideon. Si Gideon niagi og usa ka proseso. Una, siya usa ka mahadlokon. Na remember ninyo, na hinumduman ninyo ang istorya ni Gideon. Siya usa ka mahadlokon. Apan usa ka adlaw, nagpakita sa iya ang anghel sa Dios. Og siya gidasig og misulti ang anghel kang Gideon. Tan-awa ha, mahadlokon nga tao. Giunsa pagbag-o si Gideon. Niingon ang anghel, "Oh mighty man of valor." Hello? Mighty man. Giunsa nga gitawag man siya sa anghel nga mighty, kusganon nga tao, mighty man of valor, mighty man of strength, apan nagtago-tago. Kay balo ba mo mga igsoon nga ang Dios nakaybalo siya kung kinsa ta, unsa ang atuang mabuhat diha kaniya. Dili nato masulti, ay ulawan man ko. Ay dili ko kay kuan kanang ma-intimidate ko. Ha? Ningon ang anghel, "Oh mighty man of valor, I have faith in you." Hello? Di ba? Wala man ingon ang anghel nga, ay talawan man ka, oy, naunsa man ka. Abi ba na ako og Israelita ka? Puno mo sa pagtuo. Abi ba na ako Kristohanon mo? By faith, by faith. Unsa man nagtago-tago man ka? Ulaw man ka. Atong makita, gibag-o si Gideon. Amen. Og nitubo ang pagtuo ni Gideon. Tungod kay gisultian siya, gidasig siya. O mighty man of valor. Hello, mga igsoon. Hello. Tungod ni tanan kita, usa ka buhat sa pag-uswag. Unsa kita? Usa sa buhat sa pag-uswag nga nagkahulglugan nga ang Dios wala pa nahuman kanato. Wala pa siya nahuman sa ato ang kinabuhi. Nagpadayon pa siya nga milihok sa ato ang kinabuhi. Sa matag usa kanato, we are under construction. Sa in English pa. Under construction. Daghang mga apan sa atong kinaiya, sa atong batasan, bisan sa ato ang pagtuo, nga usahay maapektuhan sa mga problema. Magduwa-duwa ta sa Dios. Munang under construction pa ta. Hello, wapay perpekto. Matag usa kanato, apan ang pinakamaayo kay ang Dios ang magpalig-on, ang magpaligdong sa matag usa kanato. Amen. Mo nang dili nato masulti mga igsoon. Bisan pa og unsa pang ato ang naabot o nakabot sa kinabuhi. Mayon ka, dili na nako siguro kinahanglan ang Ginoo. Naanak ko sa pinakataas. Ang mga tao ni tan-aw na nako, nagtanga na nako. Sabot man ang nagtanga. Kanang ansa na? Ay hangad ay di tanga. Okay, naghangad na lang kay akong gimuestra, no? Okay, naghangad kanako ngana. Dili siya makapanghinambog. Kay bisan unsa pa ang nakabot, unsa pang iyang na-accomplish sa iyahang kinabuhi, ang Dios wala pa nahuman kaniya. Hello, dili pa perpekto iyahang kinabuhi. Hello, mga igsoon. Ikaduha, ang Dios kanunay anaa sa proseso sa pagpahiuli. Unsa man ang pagpahiuli? Restoration. Unsa ko no? Restoration. Nadunggan ako si Pastor Gabi, ningon siya nga,
naa sa proseso sa pagpauli. Nain ko pagpauli, murag kuan man to, murag lahi man siguro to. Okay. So ingon si pastor, unsa di ay ingko nga. Ingon man sa Bisaya dictionary pagpahiuli. So mutuo ko pagpahiuli. Sakto ba? Ha? Iuli, ibalik, di ba? Okay. So ang Dios kanunay ana sa proseso sa pagpahiuli. Unsa may ipahiuli sa Dios kanato? Iyang ipahiuli ang naguba nga mga kinabuhi. Unsa ko no? Naguba, nahugno nga mga kinabuhi nga wanay paglaom, ipahiuli sa Dios. Hallelujah ba, mga igsoon? Ipahiuli sa Dios ang mga naguba nga mga relasyon. Amen, sa mga igsoon nga nag-away-away tungod sa mga erhensya. Kasabot mo anang inherensya? Inheritance? Ha? Di na magtingganay, bisag mag-igsoon. Kabalo ba mo? Kung muliho kang Diyos, ipahiuli sa Diyos ang atuang relasyon. Amen. Ipahiuli sa Diyos ang atuang mga damgo. Unsa man ang damgo? Ang atuang mga dreams. Nga murag wala na laay na kayo. Wala na tay kusog. Nga mopadayon. Nga numan. Kay mo ingon ka nga, di man siguro mahimo na. Lisod na kayo, tigulang na ko. Senior na ko. Mga igsoon, wa may age limit ang Ginoo. Ipahiuli sa Dios ang imong damgo. Hallelujah! Hallelujah ba? Og bisan sa area sa atuang mga finances. Nalugi ka, na bankrupt imong negosyo. Ipahiuli ka na sa Dios. Mutuo batana. Hallelujah. Kay nga naman ang Dios nagpagdayon sa pagpanglihok sa atuang kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Munong maingon ta sa katapusan sa atong service. Shalom. Hingpit nga panalangin. Hingpit nga proteksyon diha sa Dios sa imong kinabuhi. Ingon man, hingpit nga panalangin sa area sa finances. Hallelujah. Dili nga, shalom, shalom. Murag way power. Shalom. Unsa kuno? Shalom. Atong hatagan og gibag-aton ang shalom tay. Welcome. Hallelujah. So, og ipahiuli usab niya ang usa ka tawo nga nakahibalo sa katuyuan. Hello? Kadtong mga tao nga moingon sila nga wala man siguro ko'y purpose, wala man ko'y tumong sa ako hang kinabuhi. Kay balo ka ba igsoon kung ipahiuli sa Dios ang imuhang damgo, ang imuhang ambisyon. Ipahiuli pud sa Dios ang iyang tumong diha kanimo. Aron nga naman ipahiuli sa Dios, aron nga sila makasubay pag-usab ug mag-alagad sila diha sa Dios. Ipakita sa Dios ang iyahang kamot aron makasubay ang usa ka tawo ug mapahimangluan nga adunay katuyuan ang Dios sa iyahang kinabuhi. Amen ba? Ug kung iyahang maila nga ang Dios anaa nagagiya kaniya kanunay, siya tungod sa gugma sa Dios mubalik sa Dios ug mga lagad sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Sama sa pagtukod, pag-usab sa mga paril. Sabot mong paril?
mga kural ug walls. Kung kural manggod, kural sa manok, kural sa baka, kanang yung paril kay kanang ligon, no? Ligon paril. Okay. So mga paril sa Jerusalem sa panahon ni Nehemia, gitukod pag-usab sa Dios unsa ang naguba, unsa man tong mga nahugno, unsa man tong mga nadaot nga mga paril. Mga igsuon, adunay paglaom kung kita adunay pagtuo sa Dios. Kung kita padayon nga nagtuo sa Dios. Amen. Ipahiuli sa Dios ang tanan. Tanan nga mga nahugno, tanan nga mga nagusbat, tanan nga mga naguba sa ato ang kinabuhi, ipahiuli sa ato ang Dios. Hallelujah. Ang Dios nagtukod og balaanon nga pakig-uban. Divine partnership. Balaanon nga pakig-uban. Kini pasabot nga buot sa Dios nga magpamuhat uban kaniya. Buot niya nga kita iyang kaubanan sa pagpamuhat. Nahinumduman ninyo ang tungwali ni pastor nga kita adunay partner sa pagsangyaw sa maayong balita, di ba? Naa pa, nagpabilin pa. Nagpabilin pa atong partner, wala na. Okay. So, atong makita diri, no, nga ang Dios buot niya nga kita atong hinumduman katong partnership. Tanaw nato kining mga kasulatan sa laing-laing version. In 2 Corinthians 6:1 NIV, as God's fellow workers, kaubanan nga magbubuhat sa Dios. In ESV, English Standard Version, working together with Him. Unsa kuno? Working together with Him. Nagtinabangay. Uban kaniya. In NLT, as God's partners. Mga kauban sa Diyos. Sa God's Word, since we are God's co-workers, sanglit kita mga mamumuo, kauban nga mga mamumuo sa Dios. Mga igsoon hinumdumi, unsa ang gisulti ni Jesus adtong first series sa sermon ni pastor. Nabasa niya kining Matthew 12 verse 30. Anyone who isn't helping me opposes me. But anyone who isn't working with me is actually working against me. Ang buot pasabot mga igsuon, kung dili ta makipagtambayayong, kung dili ta magmutabang, kita ni supak sa Dios. Hello. Hello. Pangitaon sa Dios ang mga tao nga makig-uban kaniya sa pagtukod sa iyahang buluhaton. Adunay mga tao nga tawgon sa Dios nga mahimong iyang mga kauban. Matanawa ha? Naay mga tao. Naay mga tao nga tawgon o pilion sa Dios nga iyahang makauban. Hello mga igsoon. Kay ngano man, dili tanan. Depende na unsa ba ang naa sa ato ang kasing-kasing. Muna piliin sa Dios, kinsa man tong makauban niya sa iyahang pagpamuhat. Hello, mga igsoon. Ang ikaupat, ang Dios kanunay nga nagtukod sa iyang katawhan o simbahan. Kita ang katawhan sa Dios. Hello. Kani balay sa Dios. Unsa ni? Ang Praise Revival balay sa Dios. Asa man ka mo simba adto didto sa kuan. Kita ang simbahan. Kita ang katawhan sa Dios. Amen ba? Matthew 16, verse 18. And I tell you
that you are Peter. And on this rock, I will build my church. Unsa ko no? And the gates of Hades will not overcome it. In 1 Peter 2, verse 5, you also, like living stones, are being built into the spiritual house to be a holy priesthood. Unsa ko no? Balaan nga sacerdote, holy priesthood offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Ephesians 2 verse 22, and in Him you two are being built together to become a dwelling which God lives by His Spirit. Atong makita nga siya kanunay anaa sa pagpatigayon, sa pagtukod, sa iyahang katawhan. Mauni mga igsoon ang tumong nato sa target 21 na butang niini nga bersikulo. Buot ni Jesus nga matukod ang iyang simbahan, ang iyang mga katawhan. Hello? Nga muuswag, pag-uswag sa gidaghanon, sama sa pagtukod sa atuang kinaiya. Kanang but sa Dios nga kita mo daghan. Hello? Na ako'y nakaila, naingon siya, sa amo, hangtod lang yun mi 100. Pag mulampas na sa 100, dili na gusto ana. Ano siya? Ay nga naman, pastor ni siya. Nga naman, pastor siya nga, maay mangyud tong 100 ra, kay tanan magkaila. Hello? Tanan magkaila. Kailang pamilya, murag inigsuunay, gyud kaayo. Pagdaghan na ka nang moabot nag 200, 300, ang pastor wala na kailaan na. Sakto ba na? Ingon man ang Diyos, go and multiply. Wala man maingon ang Diyos nga, go, unya, isubtract. Di ba? Naingon ko nga, di pastor, di pastor murag, dili sakto man tong kuana, kanang prinsipyuha nga, hangtod lang, dili man good sis, kay kanang pag madaghan na man good, maay gud tong kuan kanang 100 lang, kay very close lang yun. Brotherly and sisterly. Kita, gusto ba na ito, ana? Igo rata o taman-taman rata sa 500. Ha? Diba, naatay goal. Mo nang nahimo kining target 21. Nga naman, kay musunod ta sa gisulti sa Ginoo, daghan pang mga kalag nga nasalaag. Nilo, nga ato ang sangyawan. Kita lang ba ang gusto nato? Kita lang ba ang malangit? Hello? Kung buot nato kita lang ang malangit, murag supak na sa buot sa Ginoo. Kay nga naman, tibuok kalibutan, gipakamatyan sa ato ang Ginoo. Pero gusto lang nato, pila-pila lang ta makasulod sa langit. Kay para very close. Hello? Mao na mga igsoon, mao ni ang tumong sa ato ang target 21 na butang ni ini nga bersikulo. Buot ni Jesus nga matukod ang iyang simbahan o nga kita mudaghan. Hello? Sama nga kita gibag-o ang ato ang mga kinaya, ang ato ang mga batasan. Buot sa Dios nga matukod ang usa ka espiritual nga balay, spiritual house. Nga usa ka balay kinsang mga katawhan na hibalo kung unsaon pag-alagad kaniya. Ingon nga mga balaang saserdote. We are royal priesthood, di ba?
Balaang saserdote nga naghalad sa espirituhanon nga mga sakripisyo nga gihatag kaniya pinaagi ni Hesukristo. Buot pod niya nga kita matukod og magkauban aron mahimo nga iyang mga balaan nga puloy anan pinaagi sa iyahang espiritu. Unsay iyahang katuyuan nga iyang ipatukod ang iyahang katawhan. Unsa man gyud ang katuyuan sa Dios. Kung buot nato nga masabtan kini pag-ayo, kini nga mapagtukod sa dakbalay kay usa ka butang nga nagpadayon. Ang mga tao dayon nga idugang matag adlaw sa ato ang numero kadtong mga naluwas. Atong idugang sa atoang numero. Kini kay sama sa pagbalik ngadto sa panahon sa basahon sa mga buhat. Nakita nato nga matag adlaw adunay pagdugang sa ilahang numero. Hello, wala nagpabilin nga 500 lang, wala nagpabilin nga usa ka gatos lang. Adlaw-adlaw adunay dugang sa ilahang numero sa libro sa mga buhat. Hello, nasabtan ba nato mga igsuon? Mao nga himuon nga ang Dios nga atong himuon ang Dios nga siya ang magtutukod niining balaya. Sa Praise Revival Center, ang Dios ang magtutukod. Amen ba? Dili kita ang maghago nga walay kapuslanan o kawang ang atuang paghago-hago sa balay nga gitukod. Mubalik ta og atuang susihon ang mga teksto sa Psalm 127 verse 1. Unless the Lord builds the house, its builders labor in vain. Ang buot pasabot kung dili nato himuon nga ang Dios nga siya ang magtutukod niining balaya. Ang atong pagpaningkamot, pakigbisog sa pipila. Alam, kabalo ba mo nga kawang lamang ang atoang pagpaningkamot kung dili nato ilhon nga ang Dios o gikan sa Dios ang pagtukod. Hello? Adunay mga simbahan, pipila ka mga simbahan nga sila anaan na himutang sa struggle, pakigbisog sa ilahang kaugalingon. Nagtiguha sila sa pagtukod o pagtubo, pagpalambo, apan walay mahimo. Ngano man, kay wala nila giila ang Dios nga magtutukod sa ilang balay. Mauna mga igsoon, atong ilhon ug atong iuban kanunay ang Dios sa pagtukod niining balaya. Amen. Amen. Kay bisan pa og nagtrabaho gyud ta pag-ayo, apan dili kauban ng Dios, wala tay makabot. Hello. Bisan man sa atong personal nga kinabuhi. Sa mga negosyo, sa atong balay, kung dili nato ilhon ang ang Dios nga siya ang Dios sa atoang panimalay, mabungkag ang panimalay. Hello? Kung dili nato ilhon ang Dios nga siya ang nagtukod sa atoang patigayon, kasabon mong patigayon, di ba? Business. Kinsay na ay business dire. Kung dili nato ilhon nga ang Dios kauban nato sa atoang patigayon, wala ta, kawang ang tanan. In vain lamang. Sa atoang pagtrabaho, kung dili nato ilhon ang Dios sa atoang kinabuhi, kawang lang. Why pulos? Hello? Apan, kung ilhon nato ang Dios, atong iuban kanunay ang Dios sa atuang pagpatigayon, sa atuang trabaho, sa atuang negosyo, sa pag-empleo, ang Dios ang magpanalangin kanato. Amen. Amen. Dili nato nag-offer na God, nagtanyag na God ang Ginoo. Ani ako,
iuban ko ninyo. Di ba? Iuban ko ninyo. Dili ta mosalig sa atoang kaugalingon nga wisdom, sa atong kaugalingon nga kaalam, sa atong kaugalingon nga skills, expert man ko, di na kinahanglan magampu-ampu eh. Mga igsoon, ilhon nato ang Dios sa tanan natong buhat. Amen. Sa tanan natong kalihukan. Kay kung wala ang Dios sa atoang mga kalihukan, sa mga atoang mga programa o sa atoang laraw, mapakyas lamang ang tanan. Kung wala ta magkonsulta sa Dios o nangayo sa iyahang tabang, kay anaa lang diha kanunay ang Dios naghulat, kung mangayo ba ta og tabang kaniya. Kung magpaubos ta sa Dios ug mangayo ta og tabang, kay aduna gyud tay kakulang. Bisan unsaon pa nato mingon tag naa ako'y doctorate degree, na ako'y masteral degree sa business management, sa marketing. Why pulos na mga igsoon kung wala ang Dios? Amen. Amen ba? Mauna nga sa atoang plano, sa atong mga laraw, sa atoang mga programa, atong iuban ang Dios. Hello? Atong ihatag ang atoang mga plano. Plano pa lang atong ihatag diha sa Dios. Ug ang Dios ang magiya sa matag usa kanato. Amen. Kani mga igsoon, dili ta magbuhat ug magplano nga dili gyud kauban ang Dios, dili kauban ang Ginoo, dili apil ang Ginoo. Ginoo kami lang usa. Dili nato masulti na mga igsoon. Kay kung dili nato iapil ang Dios, ang atong paningkamot, ang atong pakigbisog, way pulos, kawang lamang. Amen. O karon atong tan-awon kini nga Psalm 127 sa paghubad sa NLT New Living Translation. Niingon diri, unless the Lord builds a house, the work of the builders is mausik, wasted, mausik lamang. Sa NCV, if the Lord, Yehovah, doesn't build the house, the builders are working for nothing. Unsa kuno? Nothing. Wala. Wa kay mabuhat. Kung dili kauban ng Dios sa imuhang kinabuhi, sa imuhang negosyo, sa imuhang trabaho, sa imuhang calling. Hello? God's Word Translation. If the Lord does not build a house, it is useless for the builders to work on it. Useless. Why pulos? Ngayon mo, naamon ko'y daghang kwarta. Na ipamana ako ang ginikanan. Ganang rich. Diba? Dili ta magdahom ni ana mga igsoon. Kay nga naman, kung wala ang Ginoo, wala na'y way pulos na sa ato ang kinabuhi. Atong basahon ng The Living Bible. Unless the Lord builds the house, the builder's work is useless. Natanawa katong mga lain-lain nga bersikulo, lain-lain nga translation, useless, nothing. Useless, nothing. Walay mo tubo o walay mo lambo kung wala ang Ginoo. Hello? Ang Dios kinahanglan ang unang naay labot sa pagtukod sa balay. Kinahanglan nga siya ang nagunang magtutukod o kitara ang iyang mga kaubanan nga magtutukod. We are just co-builders. Hello mga igsoon. Hinumdumi nga siya ang architect
Espiritu ang magtutukod sa balay ug dili kita. Kinahanglan nga kita magtukod uban kaniya ug ubos kaniya. Ilalom kaniya. Dili ta mag-una-una. Kinahanglan ang Dios ang una ug kita naa sa ubos kaniya. Amen ba? Mga igsoon, dili nato agawon, dili nato kuhaon o angkunon ang trabaho sa Dios. Hello? Hinumdumi kung unsa ang nahitabo sa tore, sa istorya sa tore sa Babel. Nakabasa ba ta ana sa tore sa Babel in Genesis 11? Unsay gisulti didto? Ang mga tao nagtukod sa tore nga wala ang Dios. Dili apil ug walay labot ang Dios sa ilahang pagtukod. At kay ngano man, kining mga tawhana, buot nila nga maghimo sila sa ilang kaugalingong ngalan. Unsa ilang gusto? Nga sila, mainila sa pagtukod ni ini. Nagtukod sila, gusto nila maghimo sila sa ilang kaugalingon nga ngalan. Nagpasabot nga wala sila magtinguha. Nga ilang tahuron o ilang pasidunggan ang Dios. Gusto nila nga, ako lang yun. Self-centered. Hello? Atong basahon. Genesis 11. Naa diha. Okay, Genesis 11 verse 4. Then they said, come. Tanawa ha. Ningon sila. Then they said, come. Let us build ourselves a city. Let us build ato. Hello? Naa ba diha ang Ginoo? Wala. Ato lang. A city with a tower that reaches to the heavens. Natanawa. Taas kayo ang ilahang pangandoy. Ang ilang pangandoy hangtod sa langit. Sabagay, libre man ang mangandoy sa kinabuhi. Pero kung kauban ng Diyos, hello? Kauban ng Diyos, okay. Pero kung mingon ta nga aaron ta musikat, ningon pa diri, so that, natanawa, so that we may make a name for ourselves. Ato lang. And not be scattered over the face of the whole earth. But pasabot ni supak na sila sa pulong sa Diyos. Go out and multiply. Di man mahimo nga kita sa usa ka pamilya, pulo sa usa ka balay, pulo ka pamilya ang nagpuyo. Hello, mahimo ba na? Mahimo? Dili. Ingon silang, and not be scattered over the face of the whole earth. Na-violate na nila ang pulong sa Diyos. Para tang musikat, para kung sikat ta, kita ang pasidunggan. Hello? Naana sila'y pride. Hinambugay na ba? Hello? Unsay nahitabo dire? Ang Diyos nanaog gikan sa langit o gilibog ang ilang, sabot mo libog. Dili ng libog sa Tagalog. Gilibog ang ilahang sinultihan. Aron ang pagtukod sa tore muhunong. Gibungkag sa Dios, nagkatibulaag sila. Kay dili naman sila magkasinabtanay sa usa nilang tumong nga sila musikat, nga sila pasidunggan nila ang ilahang kaugalingon. Mga igsoon, ang pang-agi nga tukuron sa Dios ang balay. Atong tanawon. Numero 1, siguradaw ha nga siya ang nagtukod sa iyang balay. Kang kansa ning balay ang Praise Revival Center, kang kansang balay?
busa atong sigurduhon nga ang nagtukod ug magtukod niining balaya ang Dios. Kay ang Ginoo dili gyud niya itukod ang gingharian sa tao. Hello? Dili siya magtukod sa balay sa usa ka tawo. Ug lain nga paagi sa pagsulti nga ang Dios wala gyud magtukod og gingharian sa tawo. Gitukod ra niya ang iyang gingharian. Unsa kuno? His kingdom, ang iyang gingharian. Ang mga magtutukod ug ang mga trabahante o mamumo kinahanglan kanunay nga hinumduman kini. Hinumduman nato nga ang atuang Dios dili niya iambit ang iyang himaya diha kanato. Kay naa goy tendency nga kung naatay nabuhat nga maayo, ang mga tao mutanaw man na may gyud na siya kaistan na no, gapuha oy. All praises dito sa tao. Usa. Una Ginoo. Natanawa. Kinsay unay nahimaya? Ang tao. Apan ang Dios dili niya iambit ang iyang himaya diha kanato. Mao na atong hinumduman mga igsuon. Hello, mao nang dili niya itukod ang gingharian sa tao, kung dili itukod lamang sa Dios ang iyang gingharian. Hello mga igsoon. Ang PRCDI kay balay sa Ginoo diri sa yuta. Hello mga igsoon. Dili kini balay. Di ba naaman tay Joshua Project. Mag-build ta og balay sa Ginoo. Mao na ato ang plano. Dugay na nga plano actually. Kining plano siguro murag nasugdan pa ni siya 2000, year 2000. Nga plano nga magpatukod ta og balay. Mga igsoon, ang Praise Revival Center dili pa nag-iya ni Pastor Pestin. Ang kwarta sa Praise Revival Center di wala sa bank account ni Pastor. Ang naalang sa bank account ni Pastor iyang sweldo kada bulan, kada kinsenas. Hello? Kung magtukod man ta, magtukod yun ta. O diba? Kinamot tayo plano. Sa Ginoo na, dili na pangalan ni Pastor. Ang Praise Revival dili pa nag-iya sa pastoral staff. Dili pa nag-iya sa Executive Council of Servants. Ug sa kuan pa sa lain pa mga board, mga deacon board. Sa ato ang tawag nato Executive Council of Servants. Dili pa nag-iya. Dili pa nag-iya sa mga leader. Ug bisan kinsa man sa matag usa ka nato, dili ta makasulti ako mana kanang sin, ako mana. Naghatag man ko og kining simento 20 ka sako. Naghatag og pintura 100 ka boysen. Dili but pasabot kay naghatag kag usa ka libo o usa ka unsa pa diha imo na. Kay naamanggod mga igsoon, naay usa ka simbahan, naguba. Ngano man, naay usa ka deacon, yun siya, ako may nag-donate anang mga sin. Sabot mong sin? Mga yero. Ako may nag-donate ana. So ako nang kuhaon. Asa man dito niya gi-donate? Sa Ginoo, sa tao. Hello? Hello mga igsoon. Ay tangtangon po na ako ni, ng pungusa, tangtangon na ako ning division. Kaya ako po nang nag-donate ining plywood.
Dili na ko i-mention na kay well known ni siya kaayo dire sa Boulevard. Away-away sila. Hangtod naguba in town. Kinsa may ilang gipakaulawan ang Ginoo. Hello. Hello. Maghatag ta sa Ginoo. Asa? Kung maghatag ta gikan sa atong kasing-kasing sa Ginoo. Ug bahala na ang Ginoo magpanalangin balik kanato. Hello. Muna nga maingon na ang uban pod ay ngano man kinahanglan pod magtukod-tukod mo building. Hapit na mo abot ang Ginoo. Katong bag-o kong Christian 1979 ningon sila 1981 mag-rapture na. Hangtod na 1988. Hangtod nga 2000. Ningon si Mr. Q nga nag-gray na kuno siya. Sabot kinsa mo si Mr. Q? Siya nag-gray na siya kay ngano man nabago ang doktrina. Kay wala man niabot ang Ginoo. Maulagi na. Muna mga igsoon. Itukod nato na dili alang kanato kung dili for the future generation. Naatay legacy nga mabilin pod. Kita mang tanan mamatay, di ba? Hello, kinsa diri ang Superman? Superwoman. Kitang tanan mamatay man gyud. Ako sa sunod, dili 2 months from now, kuan ako, 67 ako. Ilibre ka na ako niya, kuan, kaning coffee sa yoyo. Okay. So, kung lugwayan pa sa Ginoo akong kinabuhi, maabot pa kog 70. Moabot pa og 75. Salamat sa Dios. Moabot pa og 80. Salamat sa Dios. Di ba? Pero magtukod ta para sa mga umaabot nga mga kaliwatan. Dili ta maghinakog, ay mga tigulang naman ta. Kinsa may makinabang ana. Hello? Kinsa may makinabang ana. Ngano magtukod-tukod ta? Dili. Magtukod ta tungod sa mga bagong kaliwatan. Amen. Amen ba mga igsoon? So, atong hinumduman nga kining balaya, dili kay Pastor Fesin, dili iya sa mga pastoral staff, dili sa support staff, dili sa mga ACS, dili pod sa mga leader. Kay sama sa kanta, no? Na may usa ka kanta. Kining balay gitukod diha kang Kristo. This house is built on Christ's rock. Di ba naingon ang Ginoo? On this rock, I will build my church. Di ba? On this rock. Subot pasabot ang Diyos ang magtukod sa iyahang gingharian, sa iyahang balay. Amen. Og tungod kay ang Diyos man ang nagtukod sa iyahang balay, it cannot be shaken. Dili matarog. Hello? Dili ta matarog sa gamay nga problema. Kita gitukod sa Dios, mga igsoon. Kita katawan sa Dios. Walay makatarog diha kanato. We are inside Jesus. Cradle by His love. Naata sa kamot sa Dios, mga igsoon. Dili ta matarog. Amen. Sama sa basahon sa mga buhat. Atong makita nga ang Dios magdugang kanato adlaw-adlaw kadtong mga naluwas. Adlaw-adlaw madugang kanato. Hallelujah ba? Hallelujah. Hallelujah ba sa nagtanaw online? Ikaduha,
nga kinahanglan kita magpangita sa Dios. Unsa nang magpangita? Magampo ta sa Dios. Maong namugna kining target 21. Kay naingon si pastor, unsa kaya ang buhaton sa Ginoo sa Praise Revival Center? Kung naa na tay building, unya 500 rata kapin. So mahimot ang magdagandagan dito. Mahimot ang mag-hide and seek dito kay dakuman kay unsa to pila to 1,200 2,000 ba? 2,600? Dili ba ang sanctuary murag ang sulod 1,002? O so murag mahimot ang magtinaguay. Di ba? Kung naatay likayan, adto ko dito dapit. Dito sa ngit. Ha? O, para di makita, di ba? Pero mga igsoon, dili na buot sa Diyos. Kinahanglan nga mapuno. Dili lang igo-igo. Dili lang sakto-sakto. Kung dili, puno. Hello? Kinahanglan nga atong pangitaon ang nawong sa Dios aron tabangan ta sa pagtukod sa iyahang balay. Mingon ta balay sa Dios. Pero murag murag kimpang man. So, mga igsoon ay mga ehemplo, ay istorya sa Biblia nga gipangita niya ang Dios, si Haring David, gipangita niya ang nawong sa Dios, ang kasing-kasing sa Dios, o gipadayag sa Dios kaniya ang tanawa ha, sa pag-ampo ni David. Pag-ampo ni David, ikaduhang hari sa Israel. Sa pag-ampo na iyang na siya'y tinguha sa iyang kasing-kasing nga magtukod og balay sa Dios, templo. Na siya'y desire. Kita na tayo desire, di ba mga igsoon? So si David, na siya'y desire sa iyang kasing-kasing nga magtukod og usa ka templo. Unya nagpadayag sa ang Dios diha kaniya. Gipakita sa Dios ang disenyo ug ang plano sa templo. Apan wala nahimo sa panahon ni David. Kay niingon ng Dios nga dili ikaw ang magtukod kanako og templo sa akong balay kay adunay dugo ang imuhang kamot. Nga namang naidugo, kay di ba sundalo si David? Daghan siyang napatay. So buot pa sa, ang buot sa Ginoo nga limpyo. Pure ang iyahang templo. So naingon ang Ginoo, dili ikaw. O kinsa man ang gipili sa Ginoo nga nagtukod sa templo. Si Solomon. Gitukod lamang ni Solomon ang templo nga gipakita sa Dios sa iyahang amahan nga si David. Tantanawa, si Solomon ang nisalo sa plano o sa disenyo. So atong makita mga igsoon nga ang plano kung atong ibutang sa kamot sa Ginoo, siya na ang bahala mo pili ana kinsa ba ang magtukod ni ana. Kinsa ang mga katawhan ang iyang gamiton. Hello. Hello mga igsoon. Kinahanglan lamang isig patawan sa Dios nga atong pangitaon ang kabubuton, ang plano, ang disenyo o direksyon sa Dios. Amen ba mga igsoon? Amen. Number 3, kinahanglan nga magtrabaho kita kauban uuban sa Dios. Ingon nga nagtrabaho ang Dios aron matukod ang iyang balay, kinahanglan nga moapil ta sa trabaho. Siya ang atuang agalon sa pagtukod. Unsa daw? Construction master ang atuang Ginoo. Kinahanglan nga magtrabaho ta, ingon nga ang Dios nagtrabaho. Usab kinahanglan kita nga kusganong nag-uswag sama sa gibuhat ni Juan Bautista. Unsa maning
kus ganong nag-uswag, forcefully advancing. Kus ganong pag-uswag sama sa gibuhat ni Juan Bautista nga kinahanglan kita magsangyaw. Di ba forerunner ang tawag kang Juan Bautista? Siya ang nag-una-una niabot si Jesus Christ. Siya ang nagsangyaw. Ingon man sa pagsangyaw ni Juan Bautista, siya nagbautismo sa mga kalag nga nidawat sa Dios. Mga igsoon, kinahanglan nga kita magtanom og liso. Unsa ko no? Kasabot mo liso? Binhi. Kinahanglan nga magtanom kita og liso og ato kining bubuan. Atong basahon sa 1 Corinthians 3 verse 6 to 7. Ningon diri, I planted a seed. Apollos watered it. But God made it. Kinsay nagpalambo? Hello? So neither he who plants nor he who waters is anything, but only God who makes things grow. Now, ang pangutana, kung dili apil ang Dios, naabay mo tubo? Naabay asenso atong kinabuhi? Kung kampante na tao, kina akong kinabuhi, di na kinahanglan ang Diyos. Oy. Total na naman ko'y kwarta. Mga igsoon, dili kita ang nagugunit sa atuang kinabuhi. Hello? Hello? Mao na mga igsoon nga kinahanglan sab nato nga paluyuhan o tabangan o suportahan ang pinansyal na buluhaton sa Dios. Og ang Dios pod ang balik nga magpanalangin sa tanan nga mga mamumuo. Nasabtan na to mga igsoon, ingon man sa mga nagtanaw online. Number 4, kinahanglan nga atong siguraduhon nga atong hatagan siya sa tanang himaya o kadungganan. Dili nato dili nato ang kunon ang himaya alang sa atoang kaugalingon. Ang tanan natong kusog, pagkugi, panglimbasog ug pagtrabaho kay alang sa paghatag sa Dios sa tanang pasidungog nga alang kaniya. Kung gipanalanginan ta sa Dios, glory to God. Hello? Hello mga igsoon. Kanunay himaya sa Dios. Dili na tumingan na, bright manggug ko mo nang gi-bless ko nang I found favor before men. Kay bright man ko. Oh, di ba? Kum-kum laude ko. Gikum-kum pag ayo. Kum-kum-kum. Mga igsoon, dili ta maghinambog. Kay kung wala ang Dios atong kinabuhi, wa tay mahimo, wa tay mabuhat. Hello ba? Susama nga ato siyang hatagan og pagdayig, kadungganan og himaya ingon nga maghatag kita og suporta sa iyang buluhaton pinansyal. Ang mga naghatag sa buluhaton kay sila pod ang mga mamumuo ug mga magtutukod. Builders, workers, and builders ang tawag pod niini sa mga naghatag, nagsuporta sa pinansyal. Moingon ng uban, ay wala man ko'y mabuhat, kwarta na lang. Ayaw ingon na kwarta na lang. Kaya nga naman, 10 pesos man na, 20 man na, pero imo nang gihatag sa Ginoo, himaya sa Dios. Panalanginan ka sa Dios. Hello? Unsa man ang gitanaw sa Ginoo, sa usa ka tawo, dili ang atong hinatagan. Ang gitanaw sa Dios, unsa ang sulod sa atoang kasing-kasing. Tinuod ba? Tinuod ba ang atoang hinatagan? Gikan ba sa atong kasing-kasing?
o gikan sa atong ngabil. Kasabot mo ngabil? Ha? Ba ngabil? Lips. Lips. Red lips. Okay, read my lips. Okay. Okay. So mga igsoon. Ha? Adunay panalangin. Ayo te, ay kana lang. Maulaw man ko. Na ako'y nabasahan ba? Naingon siya. OFW siya sa Singapore. Siya leader manggugo sa church. Sa Singapore nihan siya. Leader manggug gi-Facebook pa jud. Leader manggud ko sa church. Unya daghan kong mga kanang murag under niya ba. So kinahanglan nako silang pakanon. Kaugalingon gyud na akong kwarta dili sa simbahan. Unya naingon siya, nasuko akong mga ginikanan, dili pud na akong masulti nga born again ko. Unya, unsa may rason nganong imong gi-Facebook? Hello. Hindi ang punto doon. Unsa iyang rason nganong gi-Facebook? Nga siya ko nagpangmuhat sa buluhaton sa Ginoo. Unya ang iyang kaugalingon nya hangtod nga wala na joy na sobra nako kay maulaw pug ko sa ako ang mga kaubanan nga dili nako sila pakanon kay leader gug ko. Pasikat man day ka na. Pero mga igsoon, kung tininuod ang atong hinatagan sa Dios, gamay ud ako, gi-treasure na sa Ginoo. Amen. Hilabihang panalangin. Unsa ko no? Hilabihang panalangin, God will tremendously bless you kung tininuod ang atoang hinatagan. Dako nga panalangin ang madawat kanato. Panalanginan sa Dios ang trabaho sa imong mga kamot. Panalanginan sa Dios ang imuhang mga transactions. Panalanginan sa Dios ang imuhang mga negosyo. Panalanginan ka sa Dios ug maayong panglawas. Way sakit. Panalanginan ka sa Dios sa iyang shalom. Amen. Amen. Hilabihang panalangin nga ibubo sa Dios sa matag usa kanato kinsa kita ni tabang ug naghatag sa buluhaton sa Dios. Amen ba? Amen. Muuban bata sa pagtukod sa balay sa Dios. Hallelujah sa mga nagtanaw online. Muuban bata, muduyog bata sa pagpatukod sa balay sa Dios. Mga igsoon, dili nato ang kunon ang kadungganan alang sa ato ang kaugalingon. Dili nato buot nga maghimo ta og usa ka ngalan alang sa ato ang kaugalingon sa mga sama sa magtutukod sa Tore ni Babel. Nga ilang nagtukod lamang sila aron sila nga mainila. Aron lang sila adunay garbo. Apan kita mga igsoon, kinahanglan kanunay nga magpaubos diha tubangan sa Dios. Amen. Kita mahimong mga alagad o sulugoon ug mga mamumuo kinsa adunay usa ka butang sa pagtukod sa balay aron paghimaya sa Dios nga naghatag kanato sa gininhawa ug kinabuhi. Kinahanglan atong ilhon na kanunay adlaw-adlaw nga gikan sa Dios ang atoang gininhawa, gikan sa Dios ang atoang kinabuhi. Uban niini dili ta magbuhat kung atong ilhon sa Dios, dili ta magbuhat sa buluhaton sa Dios nga kawang. Adunay panalangin. Amen. Karon adunay hagit sa matag usa. Adunay kitay usa ka espesyal nga katapusan sa semana sa Disyembre. Sa usa ka semana, una pagpasalamat, Thanksgiving. Hello. Sa una nga semana sa Disyembre, naatay gitawag nga Thanksgiving. Ug una mahuman ang tuig 2025. O gipahibalo ni atol sa atoang gipahibalo na ni pastor atol sa atoang anibersaryo nga duha ka semana nga milabay kadtong nagwali siya
kabahin sa usa ka nag-uswag sa gingharian. Mga igsoon, palihog, markahi ang inyuhang mga kalendaryo. Naaba mo dakong kalendaryo sa balay? Na palihog ko og markahi na sa Disyembre 6, Sabado, og Disyembre 7, Domingo, alang sa ato ang service. Kini ang una natong pagabuhaton, first ever, nga magdala tag usa ka, niingon si pastor nga, kalag, pero kalag. Murag patay naman ang kalag, no? Okay, so, magdala tag higala. Kinsay na ay higala dire, taas ang kamot. Wala pa nakaila sa Ginoo. Nang higala ba nga, wala pa nakaila sa Ginoo? O, dado na to ha? December 6, kumuatin mo og December 6, Sabado o Domingo. Okay. So magdala ta og higala. Og giawhag pod ni pastor ang tanan. Nga kita makakita og magdala ta og mga higala na nga nanginahanglan kang Jesus og dad-o nato sila diri sa gitakda nga petsa. Mga igsoon, daghan kaayong mga kalag nga nagkatibulaag karon. Naapoy mga Kristohanon nga nagkatibulaag. Ngano man namugnaw na sa ilang relasyon sa Dios. Mahimo po nato silang dalhon. Hello, aron mapahiuli ang ilahang gugma dito sa Dios. Amen ba? Usa ka Domingo sa alas 2 sa hapon nga oras sa Nehemiah Fellowship, dado nato sila diri alang sa usa ka panahon sa special nga panag-uban sa pipila nga naatay mga snacks pod na itimo-timo. Sabot mo timo-timo? Ha? Binisaya kayo no, timo-timo ba? Kanang naa pa nay usa nga binisaya kanang unsa gani na ay kalimot man ko unsa to? Napay binisaya ba ning kaon-kaon? Ha? Pika-pika eh. Kuan naman na siya, kanang sosyal naman na siyang pika-pika. Unsa to? Ha? Sima. Oh, nindot kayo paminahon, sima. Kanang Bisaya, jud kaayo. Kay Bisaya. Magsima-sima. Oh, kaon-kaon, timo-timo. Natay kaon-kaon, hana. Oh, dada sila. O niya, ipaila-ila sa mga diri sa ako ng sa atuang mga kaigsuonan. Amen ba? Aduna kitay buhaton o himuon uban niini sa pagtukod sa iyahang balay. So magdala kita kaniya og kalag. Dili kalag. Mga amigo. Ha? Mga amigo. Sa dili pa mahuman ang 2025 ka tuig. Magdala ta sa December 6. Ingon man pahimanglo. Ay wala na ako natawag si Sister Christine. Tawagon ako di siya. Okay. So ingon man naatay first feeding ambot og asa ba naka-schedule? First feeding sa December 22, Sister Christine. Mahimo ka mo tindog, Sister Christine. Pakita na to atong beauty. Si Sister Christine, siya ang intern pastora nato. Hallelujah. Nagsugod siya report atong November 5. Welcome to Praise Revival. Okay. Okay. So, si Sister Christine ang in charge sa ato ang feeding. Murag, duha ka barangay ato ang, thank you Sister Christine, duha ka barangay ang ato ang adtuan, mag-feeding ta og mga 50 kids, no, sa duha ka barangay. Kahibalo ba mo mga igsuon, nga kining sa feeding nato, gikan ni siya every Friday manggod. Kinsa nag-attend every Friday? Okay. So every Friday manggod, pag sugod January, nagahatag ta og mga sinsiyo. Kasabot mo sinsiyo? Mga sinsiyo. Nga piso-piso, 50, 25. Bisan ganig 5 buta, mahimo. Bitaw, tinod bitaw, wala ko magkomedya. Tinod bitaw. Di ba kay sinsiyo man gihapon na unsa man din na siyo? O di sinsiyo. Okay. Kaya ang uban manggod
murag sipa-sipaon na lang ng 5 buta. Wala na value ba, di ba? Pero kung imo nang kuhaon, naapay makakaon ana nga mga bata. No? Kung mag-gather nato, matapok nato. So every Friday, naatay gitawag og sidaka, no? Acts of righteousness na siya, no? Sidaka pagka January, first Friday of the month sa January, no? So naghatag-tag sidaka. And then matigom nato na hangtod December. Mauna ato ang ihapon, mauna ang ato ang gastuson, panggastos ni ining feeding. Okay? Ang simbahan magdagdag na lang, magdugang na lang ni ini kung pila ang kulang magdugang ang simbahan sa ato ang feeding. Kinipod siya kay naay evangelism. Di ba sa meeting katong sa leadership na magpa-feeding ta, unya naay evangelism. So, si Sister Christine po ang in charge sa feeding. Sa evangelism, mga pastor ba? Sila ang magwali, ang mga pastor. Sa mga pastor ang magwali sa evangelism. So, mga igsoon, duyugan nato ang buluhaton sa Dios atong itindog. Ang atong itigo, itukod ang balay sa Dios. Nga ining pamaagiha sa mga feeding na ay mga higala, na ay mga kalag, na ay mga katawhan nga makaila sa ato ang Ginoo. Amen ba? Amen. So, na-bless mo? Naamoy nakatunan? Wala? O, pagpaki ang Ginoo kung na.